Bulantoy tarawag pamaligya diri ha basig magpailad na pug ka. Lagi te, kabalo manggugugod te, mura magagway salig. Magpataka na pug kag presyo ba? Magpataka. Basin ikaw. Oo, bitang malugi ka bulantoy kay istoryahan kag tinuod, di ka maminaw. Naminaw manggugod te, ikaw naman gugahi kay pasabton. Nagpa-remind ra ko sa imo bulantoy ba kay sa una bitaw nagpailad ka kami. Nagapaninda ng mungguloy si bulantoy yo. Bad, mangguna si May Ate God. Sus, wagi batasan, gilibak pagyug ko. Mao ganing di ka magpailad no kay bad kay na. Kung ikaw na yung bantay dirite, para dili na ta mailad. Mungguloy man siguro ka bulantoy, nakoy trabaho dikto ba? Daghan na pagpasumangil ate, kay mulaag man. Kanang baba ni mo bulantoy, laag ra gyud na ibalaan nimo ba? Tinuod bitaw ate nga laagan ka. Kung dili pa daw ka laagan, be, ngano ako may mong ginapabantay diri sa atong tindahan. Taghilom bulantoy, kumuton ka ng baba nimo karon, dos J's lang agi nimo. Tuara, naglalis na. Wapagay, nahalinan. Wala gini mga diskarte ni mga tawanan ni ba? Kusirian, ipamantayon. Ngano si bulantoy man, nga dos J's man na. Mauman jud ka te, gina-lockdown ra ko no perminte. Asam gidi ka mo adto te, nganon daghan ka pasumangil hindi man jud ka mo bantay dire. Lockdown sa imong kabuang, tinuod mangyud dos G's ka. Dire ra ka ha, kay pagtapok na akong lubi diktua para madugag sa tong baligya. Lagi ay, ako ni bahala dire. Kani mga sandal ug sapatos sa nanay mga presyo ha, pag dinanghag pod. Mukha ni mo ate ay, sig balik-balik, lakaw na dito. Bantay lang ka. Karon, kay nilakaw ng atin ni Bulantoy. Impas. Kadaghan na ni mga lobiha, kung mao ni mabaligya sa mong tindahan, asinso na gyud me. Bulantoy, long time no see. Wagyapon kay pagbag-o ba, dos G's pagyapon ka. Laina ni mami oy, may pay muhawa ka dire me, bad mood baya ko karon. Mabadmod pa din ang mga Mongoloid Bulantoy. Kinawayong nga kanako miha, basi nakalimot ka nga, nakiatraso na ko sa una. Ikaw biya naghurot sa among mga baligya dire. Isa may ganan mo palitan imong mga baligya Bulantoy nga. Daan naman ni tanan. Mga bagong stock mangguna mo ni Ate God. Bago si mong kunot, napay nanyang nimo nga pirting laguba. Napay sandal nimo na pirting hugawa. Unya, kisa may ganan mo palit anay mong mga tinda Bulantoy. Naman day mo palit ana Bulantoy. Mga Diyos ragi hapon. Me, kung di ka ganahan mo palit me, may payong pahawa ka dire. Gidistract ra nimo akong morning. Jaming ragay ka Bulantoy. Tagpila din ang chinilas ni mo na nanyang Bulantoy. Kini me, 200, kay ligon man kaayo ni. Mahala po doy. Kini sandal ni mo Bulantoy. Tagpila man eh. Ay, kini, pwede rin siya 150 me. Sa ato pa, 200 ug 150. 150 tanan. Oo, 150 tanan me. Bulantoy, ako na nang palito ng nanyan ug sandal be. Naadi kay kwarta me. Nakoy kwarta Bulantoy oy, dara pa 500 do. Sige na Bulantoy, kay ako nang paliton. Arao, 150 tanan ha. Oh, Bulantoy, suplin ako 350 kay 200 plus 150, 150 man tanan. Me, kanang wala mo kay kambyo 350 oy, insaon man eh. Tingala lang ng 500 Bulantoy be. Ibalik ra na ako si mga 150 diri. Pantay ka ha, maghulat ko. Ulagi. Balik pa utot. Tagam ni Bulantoy. Uto-utohon kay ka. Bulantoy, daghan na butang mabaligya karon kay daghan na akong lubi na tapok dito. Uy, aham man ang chinilas ug sandal Bulantoy. Palit na ni me ate. Unya, pila may palit ni mi ato? Katong sandal ate kay 150, unya katong sinilas nga nanyang 200. 150 daw tanan ate, ingon siya. Pagka mongguloy jud nimo Bulantoy ba biskag unsaon? Siya may ingon god nga 150 daw tanan. Unya, ang kwarta asaman. Ihatod na niya balik ate oy, kay walay sinsilyo. Danghag yuga sa tanan danghag Bulantoy. Yun.